The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. So, niini gayon na. Atong adamon atong tagsa-tagsa kaugalingon, aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Kung napakita mga sala nga gihambin diha sa atong kalag, kinahanglan nga ato kining hinganlan, ato kining angkunon nga nabuhat nga sala, o pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato sa in English o recovery technique, the rebound technique. Pagpabalik ka nato ngadto sa atong pakigambitay sa Dios. Kaysa diha nga kita nakasala, kita nahigawas sa atong pakigambitay. O wa kita mapuni sa Espiritu Santo busa. The only way nga kita restore sa atong pakigambitay ngadto sa Dios o kita mapundan sa Espiritu Santo mao ang paghingalan, ang atong pagsugid, pagkumpisal sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. 1 John 1:9 says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ugalang kanimo higala nga niya karon naminaw nining atong Bible study through the YouTube. Idapit ka nga imong dawaton si Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Kay kini lamang ang bugtong paagi sa kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved." Way laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Diya sa Acts 4:12 usab nagaingon, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved."
busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa pulong sa Dios. Tangtangang mga babag nga ni sa mong naon na o Diyos, sa among kinihikling ipadaplin ang among mga suliran, mga gumunhap, mga pagpiit sa kinabuhi, kining tanan may mong babag, musa nagaampo kami o Diyos. Ngayon mo kaming giyahan sa magtutudlos kamaturan nga maong bala ang Espiritu Santo. Aron kami makapupo sa imong igatudlo kanamo ni adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga suki, mga higala o mga igsuon diha ni Kristo. Aniyan sa kita sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. We are doing this every day. O pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Ubos ni ining Balbido Evangelistic Ministry. So what we need now is concentration to make our worship. Kaya kung magtuon tas pulong sa Diyos, worship, pagsimba ka na sa Diyos. An exaltation of His name. Busa. We need our concentration, our focus sa unsay atong pagatudan o pagtutukan ni ining adlaw. O niyang pamanggita, nagpabili ni ining maong pagtulunan, the doctrine of the Hypostatic union of the Lord Jesus Christ. So, I think mahuman na ito kini niining maong session o wato na sa kita sa laing mga pagtulunan. Okay? So, now, last time nga kita nagakauban atong giisgutan gyapon pipila ka mga punto ato namang giingon nga ug ato nang na silsil nga si Ginoong Jesucristo lamang mao ang dili kasagaran nga persona sa tibuok universo. He is the only unique person in the entire universe. Siya lamang ang nanag-iya ug duha ka mga kinaiya. The nature of man, 100% siya nga tao. And the nature of God, 100% sab siya nga hingpit nga Dios. The Lord Jesus Christ is man 100% and God 100% in one person forever. Hangtod na sa hangtod. Si Ginoong Jesucristo was visibly seen. Nakita nila sa ilang mga mata during His transfiguration. That was the glory of the Lord Jesus Christ. Si Ginoong Jesucristo never gave up His divine nature. Wa niya kanang biyai. Okay, He never gave up. That is the doctrine of the humility of Christ. Ang iyang mapaubsanon. Siya man ang modelo ining maong bertud nga mapaubsanon. O gaton magiton na kining doctrine of kenosis nga of course na-appeal gihapon kini maingon nato nga ang kenosis is the doctrine of our Lord's humility. Now, ato na magiing hisugutan nga John 1:14, the Lord Jesus Christ was full of grace and truth. O mao na kita patun-on sa iyang pulong kay kana mao man ang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Now, okay. Kita mga magtotoo niining panahon sa simbahan in the church age. O ba gano'n sa magsugod ni church age? Niadtong panahon sa Pentecostes, pagkunsan sa Espiritu Santo, o dito na tao kining panahon sa simbahan. The church age was born. Okay? O ang tanang tao
nga naisod ni ining maong panahon na tanang tao nga himo sa labing manunanong decisions pag tuo pagdawat kang Ginoong Kristo, kini sila nahisakop sa lawas ni Ginoong Kristo. Kitang tanan mga magtotoo, ubos ni panahon simbahan. We are members of the mystical body of Christ. Okay? Sakop na kita sa simbahan. Now, o kita nga mga magtotoo ni ining panahon sa simbahan, manduan kita diha sa pulong sa Dios nga kita unta magmadinaugon sa atong Kristohanong pagkinabuhi. How? Pinagis pagsunod sa iyang pulong nga iyang bilin diha sa 2 Peter 3:18, segundo Pedro 3:18 nga kita patubuon diha sa kaibalo ug sa grasya kag Ginoong Kristo. Mao kana ug ang process niini, ang paagi niini, ang protocol niini, mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kay nga naman, ang pagtuon sa pulong sa Dios kana kaamgid ka sa pagpakaon sa atong kalag. Kaya may laing kanunod sa atong kalag, gawas man lang sa pulong sa Dios. Mateo 4:4 o Deuteronomio 8:3 nagaingon man ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. So, ang kanunon kalanon sa atong kalag mao ang pulong sa Dios, mao nang sige ng tugtuon adlaw-adlaw. Kung mukaon tag physical food every day, we also have to let our soul eat food aron kini maligon o makusgan. Okay? Magmalahot tayo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Mao na nga God wills that all believers in Christ be winners in life. O ang usa niining paagi mao nga aron kita magmadinaugon, we have to consistently use paggamit niining gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. Murag inon ta murag rehab. Kay kita nga palitan ikaw bag-o pang na luwas, bag-o pang nahimong magtutuo din. Gikan nitong panahon nga di ka pa magtutuo. Gikinahanglan ang rehab. See? Mao na. We have to consistently use paggamit niining gitawag og post-salvation. Kanang post-salvation, human ka maluwas. Okay? Post-salvation epistemological rehabilitation. Ang mga kamatuoran, mao kini ang maghatag niining rehab. Kay pulihan na ning atong mga pangunaw ng tawhanon ngadto sa Dios nung mga pangunaw na. Kasabot ka? Bitaw na we have to renew our mind. O gani ang pulong sa Dios pahimangno nagapasidaan nato nga kun wa tay pagtuon sa pulong sa Dios di gyud tubo ang atong kalag o wa gyud kalig-on. So how can we reach that goal which is spiritual maturity? See, magpabilin kita nga mga batang gagmay, batang masuso, Kristohanon nga batang masuso, gikaamgid ka na. So, why pagtubo? Nagpabilin siyang masusong bata. You see? Mabita ng bisag tiguang na karan sila physically, mga Kristohanon nga magtubo sa pulong sa Dios. Nagbibiron lang yapon itong gikaamgid ka na. Nagsige na sila kanang inom pinagi sa bibiron. See? Ugwa isali pagtubo. Mao na nga, God wants all believers to become winners in
our spiritual life by using consistently paggamit sa post-salvation epistemological rehabilitation o let Bible doctrine nga mo tuyok-tuyok na maglibot-libot na sa atong panimuot. Let Bible doctrine, the truth of the Word of God, circulate in our stream of consciousness. Kay kini mao kaniyang process nga kita makatuman sa protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi, fulfilling the protocol plan of God for our lives. Now, kung ikaw you are on the way to reaching that stage of becoming a winner believer, then you persistently and consistently use gamit ka sa tong 10 problem-solving devices. Pagsangkap ni sa Diyos ka na itong mga magtotoo. Imagine, gawas niya itong 7 ka mga provision sa Diyos, alang na itong mga magtotoo, iya pagtangidukangan o 10 problem-solving devices. You see? Unsa man itong 7 ka mga provisions, pagsangkap sa Diyos ka na itong mga magtotoo. Just to recall, paglabas sa itong panungduman, unsa may naguna? Well, ang naguna mo ang Biblia. Provision kini sa Dios. Pagsangkap kini sa Dios. Saan man ito pagkaton siyang pulong kung may Biblia. So na, ang Biblia, kumplito na. Kanang Old ug New Testament ka na. Kumplito. So mo na, provision ka na sa Dios. Ikaduhan sa omnipotence of God, the Holy Spirit. Pagkalabaw makagahom sa Diyos, Espiritu Santo. O na nga, ang Diyos Espiritu Santo mo ay magalihok, magagiya, kanang ganoy, kanatong mga magtuto sa atong pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang Espiritu Santo. So, kini nagalihok ngayong pagkalabaw makagahom nga magtutudlos ka maturan. Mao na ikaduha nga kasangkapan nagyatag sa Dios kanatong mga magtotoo. So ang una, Bible. Ikaduha, omnipotence of God, the Holy Spirit. Ikatulo, divine plan for the church. Ang plano sa Dios alang niining simbahan nga diin ikaw ug ako kanang nasud o sakop niining simbahan. Okay. So imo na ikatulong pagsangkap sa Dios, divine plan for the church age or for the church. And then ikaupat, unsa? Right pastor teacher na kay tukma nga pastor magtutudlo. O kini gisangkap na sa Dios sa kanitong wa pang tanan. Iyan na nang gipahiluna. Iyan na nang kanang establisar o yan na nagisangkap gitagana natong mga magtotoo. You have your right, pastor teacher. Mo na, sundo na to ang pulong sa Diyos. Dias Jeremias 13, unsa? Kanang 29:13, unsa gisulti? Jeremiah chapter 29 verse 13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Pangitaon gid mo. Unless imo pangitaon, di gyud kang unsa. Di gyud kang maka kaplag sa imong tukma nga pastor magtutudlo. You see? Kung di lang ka manumbaling pagpangita, diwa. You see, mo na ikaupat nga pagsangkap sa Dios. Your right pastor teacher. Sunod, privacy of the priesthood. Na kay tinagong panimuyo. You have your privacy. Ingon nga pari, sacerdote. Kay tanang mga magtotoo are called believer priests. Okay? Kita mga pari, so may buhat sa pari. Nagrepresentar siyang kaugalingon og sa mga katawhan nga to sa Dios. Karon kay niya sa church age, kita kay mga pari man,
mga magtutuo pare, then makarepresentar tas ng kaugalingon diretso ngadto sa Dios. We have the access to unsa communicate or to kanang praise God and go directly to the throne room of grace. Okay? Mo na ikapila naman to. Ikalima. Okay. Right, pastor teacher, and then privacy of the priesthood. Then ang ikaunom, logistical grace support. Okay? So, logistical grace. Unsa man logistical grace? Tanan nga atong gidawat atong gipahimoslan. Kini nga atong kinabuhi, logistical grace. Unsa pa? Kini nga atong gipangkaon, lawan-law, logistical grace na. Ang atong mga pamilya. Unsa pa? Atong mga trabaho, mga negosyo, see? Profession and life. These are what we call logistical grace support. Okay? Kung naibaw na kung pasabot ni logistics, kay mo man ay root word ni logistical. Ang logistics, military word na. Pasabot ng mga kasangkapan sa mga kasundawhan, sa militar, nga aron sila mulahutay sa ilang tahas sa pagpanalipod sa nasod, you see. O tanang mga sundao, of course, gisakapan na sila mga bala, mga hinagiban, mga armas, sa padihang mga machine gun baron, kini mga logistical grace support aron sila makalahutay. Kita nga mga Kristohano, mga anak sa Dios, gihatagan po nining logistical grace aron kita makalahutay sa atong pagkinabuhi din nining kalibutan. Logistical grace mo na support ka na sa Dios nato. Unsa may tuyo? Ibaw ka kung sa tuyo yun. The main reason nga gisangkapan ta sa ning logistical grace support aron nga kita mabuhi pa o makatuon sa pulong sa Dios. Mao ba na? Mao ba na main reason nga gipabuhi pa ta sa Dios aron kita makatuon sa iyang pulong. You see? So mo na ikaunom, logistical grace support. Unsa may ikapito? Unsa lang ito, ha? Okay, atong reviewhon. Bible, omnipotence of God, Holy Spirit, divine plan for the church, right pastor teacher, privacy of the priesthood, logistical grace support, ang ikapito, paminaw, spiritual freedom inside soul sa operational divine dynasty. Natay espirituhan nga kagawasan. Kagawasan kung tuwa ta sa soul sa atong operational divine dynasty. Di man ayaw na kalimti na this is a system of thinking. This is a mental attitude. Kining operational divine dynasty niya sa atong huna o karong samtang nagpaminaw kanini atong hisgutan, you are either inside niya na or outside. Duhara ang kapaingnan. Tuwa kas outside, tuwa kas gawas kung ikaw nagatinir pag mga sala. Apan sa diha nga imong hinganlan, imong ikumpisal kang tanan, tuwa ka sa sod. Okay? Gani, gitawag ka ng maong kahimtang nimo nga tuwa ka sa soul. When you are inside the operational divine sphere, you are as good as God is good. Wa ko mag-ingon nga you are as good as God. Lahi na. That's totally different. Kaya di man ta makahimo pareha sa Dios. Walay mapareha sa Dios. Okay? So when I say you are as good as God is good, ikaw pasabot ang imong kahimtang nga wala kay, you're free from any sin. Okay? So mahimo di ay nga kita magkinabuhi nga way sala.
Gusto? Posible di ay. Nakita nimo? Posible. Kay tuwa man ka sa sod. Kay kung tuwa ka sa sod, you are presumed. Ha? Wa kay gitinir ng mga sala. Sala sa nahuna, sala sa dila, sala nga kana sa buhat. Wala. You are free. Mao nang giingon nato nga tuwa ka sa imong perfect environment. Nga diin anha ka anang dapita makatuman sa protocol nga plano sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Kay kung tuwa ka sa gawas, di ka makatuman. Wa kay mahimo. Useless. Wa ka. You're just wasting your time kung tuwa ka sa gawas. In fact, tuwa naman ka sa gahom ni Satanas. Kay kuha ka sa sud sa operational divine sphere nga iyang gahom ka sa Dios, tuwa ka sa laing gahom. Nagasabot ka ba? Tuwa ka sa gahom ni Satanas. Kay mo man ay opposite. At bangan man ni Satanas ang iya sa Dios. Mo na iyang counterpart. Mo na sige na siya gala bombardiyo sa itong hunang-hunang nga. Unta, di tamo tuon sa pulong sa huwag masuod nga pulong sa Diyos sa itong hunang-hunang. Suglan yun na niya iyang mga pangunahuna. Pangunahuna sa kalibutan, mga kalibutanon, mga tawhanon, mga dautan, mga angila. So mo na ang makapahimo na itong mga unsa. Piliro. Those things make us losers which we cannot afford. So nakita niyo. Okay, so mo na to ang pito ka mga grace provision sa Dios. Pito. Ayaw na nakalimti ha. Kanang pito ka mga kasangkapan o pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. That's very, very important sa atong kinabuhing Kristo. Mo na nakita gimanduan nga padayon, malahutayon kita sa paggamit sa post-salvation epistemological rehabilitation o kini unta maggatuyok-tuyok na diha sa atong panimuot in the stream of our consciousness. Aron kita magatuman sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kining mga winner believers persistently and consistently use niining 10 problem-solving devices. Ibawa kang unsa ning 10 problem-solving devices ato ra gud ning salutan una kay ang uban nakalimot naman tingali sila ning 10 problem-solving devices. Yeah? Kining 10 problem-solving devices may nungdanon. Ibaw kang ano? Tungod kay kini mo ay atong galamiton sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Kaya watay alamag ni ini unsaon man nato pagtubo o kabot sa atong tumong ingon nga mga Kristohanon. Unsaon man nato pagkahimo mananaog. Di. Okay. Ato ni kanang ipadaplin una aron kay mura man taas gud ning atong paghisgutan niini. Anyway, okay. Padayon tas pag kanang tuki niining bahinang hypostatic union of the Lord Jesus Christ nga atong hinumduman by the way. Paglabas kaya po nitong paramduman nga the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran. O kung maumanggaling ka na, and as such, then, kini nanginahanglan kini og supernatural way of execution. So, di nato mahimo di ay nga gamitan og mga tinawhanong paagi. Di. So, na kita gimanduan sa pulong sa Dios da si Efesos 5:1 nga kita paawaton kanang pasundugon kita sa Dios. God commands us to imitate sino si Kristo atong puntariya ni atong tumong. Kaya siya man ang atong modelo ng atong sundon. Now,
in 2 Peter 1:3, His divine power, okay, ang gahong sa Diyos, has granted us all the spiritual things that have something to do with our spiritual life. Now, so, kini nga itong pagtuon sa hypostatic union. May nungdanon kini pag-ayo. Kay, kini ko nagahisgot ni sa duha lang ka kinaiya ni Ginoong Kristo. The nature of man and the nature of God. O kining hypostatic, gikan mo sa Grigong pulo nga hypostasis, na nagkahulugan kini the essential and basic nature of identity. Well, actually, the essential and basic nature is what is in the Lord Jesus Christ. Kaya ang hypostatic, kaya gi-transliterate naman na in English of hypostatic. Ang original, kagrigong pulong, hypostasis. Karon ilang gi-transliterate sa in English nga hypostatic, kini is the affirmation of the Lord Jesus Christ, two natures. Sinumdong ka diha sa John 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us, full of grace and truth. Kini mong bersikulo nga ni the Word was made flesh. Mao ni ang human nature ni Ginoong Kristo. Okay? The Word became flesh is the hypostatic nature of the Lord Jesus Christ. So, kung balikon nga, the two natures, nature of God and nature of man, only belong iyahara ka na ni Ginoong Kristo. Mao na nga, diya sa in English nga term ni ini, iingon nila theanthropic. No, not fake, but theanthropic. Now, thean, gikan kini nila sa theos. Theos means God, Diyos. Ang anthropos is unsa? Man. So, manang ilang i-transliterate po sa in English o theanthropic. Mo ni ang duha ka nature ni Ginoong Kristo, human and divine. Now, there is no change. There is no change in the human nature ni Ginoong Kristo. Why kausaban? Just as there is no change in the divine nature ni Ginoong Kristo. Ang atong balikon, pag-ingon nga, ang duha ka mga kinaiya became distinct, nagkalahi. Dili kini sila identical. They're different. They are separate. Okay? So, mo na ang patinaw nimo again, bahin sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Now, of course, we cannot rule out ang bahin nining may kanang kalabutan gyapon nining hypostatic union ni Ginoong Kristo kay siya mao man ang ikaduhang kanang sakop sa balaang Trinidad. Okay? Okay, musingit ang gamay nining Doctrine of Trinity. Unsa man ning Trinity? Well, the word Trinity is not a biblical term, but a technical, theological term na magahulagway sa Dios who is one in three persons. Okay? Usara ka Dios sa tulo ka mga persona. Now, ni the doctrine of three in one. Okay? Now, the doctrine of Trinity is unique to Christianity, of course. The Trinity is one in essence apan tulo ka persona nga nanag-iya sa samang mga kinaiya. They possess the same attributes. They are, they are co-equal, they are co-eternal, and they are co-infinite. Kasabot ka? Sama rin naman, nagsama. Now, kining, okay, abrihan ko ng imong Biblia di sa Salmo 110:1, Psalm 110 verse 1. Unsa gisulti diha? The Lord says to my Lord. Okay? Kanang una nga
nga Lord. Okay? The first word nga Lord, kana naghisgot ni Jehovah. Okay? And then the Lord says to my Lord, ang ikaduhang Lord, ang Diyos. Now, John 10:30, nag-iingon diha, I and my Father are one. Kinsa man resulti nini? Si Ginoong Jesucristo. Okay? Paminaw, there is only one God, but three divine persons. The three possess equally the same essence or substance. Managsamara sila og mga kinaiya. O naa sila funksyon, silang tulo. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ang Diyos Amahan, God the Father, siya ang nagamugna sa planos kaluwasan. Okay? He's the author of the plan of salvation. In other words, He is the planner. Okay, mo na function, papel sa Diyos nga Amahan. Ang Diyos nga Anak, the Son, si Jesucristo, He is the executor of salvation. Ano sa may executor? Magtutuman. Siya ang nagtuman sa kaluwasan. Kaya siya may namatay doon sa cross. Nakasabot ka? He was the executor of salvation. Ang Espiritu Santo, the Holy Spirit, is the revealer. Siya ang tigpadayag, tigpatinaw, kanang pahayag, padayag, okay? Revealer of salvation. So, again, God is described as one in three divine persons. O, 2 Corinthians 13:14, nag-iingon, the grace of our Lord Jesus Christ. The three are mentioned diha. Now, kitang mga magtotoo already know how the three divine persons function in relationship to our spiritual life. Sa laing pagkasulti, we are just dependent on them in terms of their functions. Sila ragyod ang atong gisaligan. Okay? Now, the Lord Jesus Christ, at tang Jesucristo, the second person of the Trinity, the Lord Jesus Christ, as God's perfect gift, is God's perfect gift to mankind. Gitawag si Jesucristo, Shekinah glory. Shekinah. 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 Now, in the Old Testament, our Lord Jesus Christ dwelt inside the Holy of Holies. Dito siya magpuyo, dito sa balaan sa tanang balaan. Okay? The Holy of Holies. Karon, si Ginoong Jesucristo nagapuyo na sa lawas sa tanang mga magtotoo. Ayaw yun na kalimti. Kanitong Old Testament, diha siya magapuyo sod sa Holy of Holies. Karon, yung atong panahon sa simbahan, si Ginoong Jesucristo nagapuyo na sa lawas sa tanang mga magtotoo. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit. Unsay tuyo nga gipuy-an pudta sa Espiritu Santo kana sa paghatag o to give way to the Shekinah glory nga si Ginoong Jesucristo. Actually, kinirang panahon simbahan nga diin kitang mga magtotoo gipuy-an sa tulo ka sakop sa Balang Trinidad. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit are indwelling in our body. Okay? You see, unsa kadakong gahom nato ng mga magtotoo nga we have right now. What power every believer has now. Nga wa kini may tabo sa ubang mga kapanahonan. It is only here in the church age.
In the Old Testament, ang plano sa Dios gitawag kini og ritual plan of God. Mao na ang tawag sa kanang plano sa Dios, ritual. Karon kay naa naman ta sa bag-ong pagisan in the New Testament, kining plano sa gitawag nag-protocol plan of God. Magkasabot ka? In the Old Testament, sa daang pagisan, ang plano sa gitawag og ritual plan of God. Karon nining atong panahon sa simbahan, protocol plan of God na. No, unsa may pagpasabot sa pulo nga protocol? Well, protocol means a established procedure, a way, paagi, a rule that must be strictly followed. Mo ni pagpasabot, itong paagi, pamagi sa Dios nga kinahanglan must be strictly followed. Yes, God's plan in our age is or has protocol. Mao ni gini nga itong ipangtun-an, mao ni bahin sa protocol nga plano sa Dios. Kasabot ka? Okay. Ato pa ning ipadayon, ugma. Kaniya pa din bilin mga pipila ka punto. Una na tapuson kini maong pagtuon. Okay? So ayo si Piata ang sumpay ni ugma sa atong pagpadayon sa pagtuon niini. Magampot ta. Balaan na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong patinaw ka na mong dugang mga kamatuoran o Diyos gikan sa imong mga pulong. Salamat sa imong pag-uban ka na mo. Salamat sa igayon imong gihatag ka na mo nga kami makatuon sa imong pulong, makasimba kanimo Diyos. Thank you for this Bible study. Pinagi sa YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini maong ministry o Diyos gamita kini in a mighty way. Sumala sa imong kaubuton o Diyos. Salamat. Mani kami sa imong pagbubuwag ng adlaw. Dadaan kami pagbalik dinhi. Pero kami makapadayon kayo sa among spiritual momentum. Kining tanan ang mga ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.